Nahinumdum ko aning usa ka very famous poem nga giuluhan og Footprints in the Sand. Ang writer dinhi nangutana sa Ginoo sa pag-ingon, Lord, ingon ka nga sa diha nga mo decide ko sa pagsunod nimo, ikaw muuban kanako kanunay sa akong panaw sa kinabuhi. Pero nakabantay ko, Lord, nga sa mga panahon sa akong kinabuhi nga nagka-problema ko, ang akong makita usa raman ka set of footprints. Di ko kasabot ngano nga sa mga panahon nga nagkinahanglan ko nimo pag-ayo, imo man hinuon kong gibiyaan. Then ang Ginoo mitubag kaniya sa pag-ingon, anak, akong pinalangga nga anak, gipangga o gihigugma ko kayo ikaw. Ug di gyud ko mobiya nimo. Hibaluin nga sa mga panahon sa imong kalisod ug mga pagsulay nga ang imong nakitang usa lamang ka pare sa footprints nga nakamarka sa balas. Mao na ang mga panahon nga ako ang nagkugos kanimo. Dinhi sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 2 ngadto sa 3, ang writer nagapahinumdum sa mga magtotoo nga angayan nato isentro ang atong mga nahuna kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdan o hangtod sa katapusan. Ato kuno hinumduman nga giantos atong Ginoo ang paglansang kaniya sa cross tungod kay naguna-una siya sa kalipay nga madawat niya unya. Then sa verse 3 nag-ingon ang writer, aron dili kamo maluya o dili mawala ang inyong pagtuo, hunahunaan ninyo kanunay unsa kadako ang pag-antos ni Hesus alang kanato. Si Apostol Pablo nga naka-appreciate pag-ayo unsa kadako ang pag-antos ni Hesus alang kanato, nagdeklarar nga gusto pud siya mosinati sa mga pag-antos nga gisinati ni Hesus agi og balo sa gugma nga iyang nadawat. Unya mingon siya sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18 sa pag-ingon, alang kanako ang mga pag-antos karon dili ikatandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangkon nato unya sa umaabot. In the earlier verses, maingon siya nga kita, mga anak sa Dios, ug mga manununod sa mga butang nga gitagana sa Dios alang kanato. Kung muantos man kita karon sama sa pag-antos ni Kristo, muabot ang adlaw nga pasidunggan usab kita uban kaniya. Ang pagpuyo sa atong Ginoo dinhi sa kalibutan ug ang iyang pag-antos sa cross dili alang kaniya kundili alang kanato nga iyang mga kaanakan. Ato na hinungduman kanunay. Alang kanato nga iyang mga kaanakan. Mga kaanakan nga iyang gibuhat sumala sa iyang dagway. Mga kaanakan nga iyang giandaman ug usa ka kinabuhi nga madagayaon ug dungganon. Nya dili nato hikalimtan nga ang kinabuhi nga madagayaon ug dungganon dili masukod sa kadaghan ug sa kanindot sa mga butang nga naa sa atong mga kamot. Kundili anaa diha sa atong pag-appreciate unsa ka nindot ug unsa ka valuable ang atong gihuptan. Ang usa ka surfer nga mosagubang sa mga dagko nga mga balod, for sure nagkalisod-lisod sila sa pagsugod nila og practice. Pero sa mag-anam sila og kahanas sa pag-surf, mag-anam pod ang ilang desire sa pagpangita ug mas dagko pa nga mga balod nga ilang makaya sa pag-enjoy. And the more that they become masters sa pagsakay ug paggamit sa balod for their advantage, the more nga mo enjoy sila sa pag-surf. Sa James chapter 1 verses 2 to 3 nagaingon, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Sa Visayan nga version gingon kini,
Mga igsuon ko kang Kristo, pagmalipayon kamo kung moabot ka ninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga og pagka mainantuson. Now, ang mga istorya nga itong mabatian kung magisgot na kita og end times are kasagaran painted with pictures nga makahadlok ug makasusubo. Daw wala na'y paglaom pa nga anaa sa unahan. Pero mga igsoon, unsa may atong makita ang gipadayag sa Balang Kasulatan? Ato ni karong susihon. Sa labing klaro, ang mga events sa end times nga nahisulat sa Balang Kasulatan, mga makalilisang gayud ug ato kining hunahunaon sa tinawhanon nga panlantaw. Kay laliman bagod nang mabungkag ug mahugno ang kasagaran nga atong nasabtan ug naanaran. Pero angay na itong hinumduman mga igsoon, sama sa akong gihisgutan sa mayaging Domingo, nga we are about to enter niining panahon sa pag-aligig. Pero ang mawala, maura tong mga alig-igonon gayon. Apan kadtong mga undanon magapabilin. Kadtong mga tao kansang pagtuo gisukad sa dili matayog nga Dios nga nagamahal ug magatabon kanato sa moabot nga panahon nga makalilisan. Kining pandemic nga itong nasinati karon is just the beginning. Ug ato nang nakita nga naay kabag-uhan sa dagan sa kapanahonan. Lahi na ang normal sa atong panahon karon. And more are coming that will totally change than sa normal nga dagan sa atong kinabuhi. Now, kung ang atong gisaligan mao kadtong mga butang nga atong nakabot ug nakaptan na, o mga butang nga atong mahimo sa atong kaugalingon lamang nga mga paningkamot, then naagayoy rason nga mukurog ang atong galamhan ug ang atong paglaom. Apan kung ang atong paglaom sa kinabuhi atong gisukad sa mga pulong sa Ginoo sumala sa iyang gipadayag sa Balang Kasulatan, then we will rejoice and be glad tungod kay we are about to enter into a season nga ang magpabilin mo kadtong mga ligdong ug masaligan nga katawhan nga magatukod og bag-o nga sistema sa pagkinabuhi. Luyo sa dag-om matud pa ang adlaw nagapadayon paghapon sa pagsidlak. Luyo sa kangit-ngit sa kagabiyon naa kanunay nagahulat ang pagsidlit o pagpamanagbanag sa adlaw. Atong hinumduman nga ang Balaang Kasulatan nagasulti kanato nga sa adlaw nga umaabot, we will experience sa kaanindot sa kabuhatan. Ang kafresko sa kaumahan ug ang matin-aw ug malinaw nga buhagay sa tubig nga mao ang magasustener sa mga panginahanglan sa kabuhatan. Nakakita ko og video lecture sa YouTube conducted by Rabbi Manis Friedman sa kinikad Hudiyo nga ang title sa iyang lecture was The Fall of the Old World Order and the Rise of the New. Ug ang part nga kung mahinumduman sa iyang thesis ngano nga ang old world order kini nga sistema nga atong naanaran karon ngano nga it would fall and dwindle matud pa niya tungod kay sa atong panahon karon nag-anam naka-blatant and open ang kadautan sa mga makasasala. Sinners and evil people are so blatant that they do not hide anymore behind the cloak of what are perceived or sound quote-unquote to be right or normal. Tungod kay ang kadautan, milutaw na manggayod sa ilang natural nga kinaiya o klaro na kaayo ang ilang katuyuan. So, tungod niini, they will naturally dissolved and be destroyed. Usa sa iyang gikot mao ang evils of communism. Sa dihang ang communism nagtago sa fasad
quote-unquote, nga nagig-away sila alang sa kaayuhan sa mga kabus ug dinaog-daog. At one point, their fight was perceived that it might be legitimate. Pero sa nag-anam kaklaro unsa ang ilang tinuod nga dagway as experience na daghan nga mga katawhan sa milabay nga katuigan, the movement had slowly diminished and it is about to be destroyed because makita unsa kadautan ang ilang katuyuan. Kining mga events nga nagapanghinabo sa atong palibot karon, as bad as it seems, pero matod pa ni Rabbi Manis Friedman, this will lead to the fall of the old order and the rise of the new, where mo rise up usab ang kadagaya ug kalinaw sumala sa nahisulat sa balaang kasulatan. Sa umaabot nga panahon, ang mga katawhan nga mahibilin mo rise up to help one another, to build up those who needed it most, rather than exploit their weakness. Ang paglaom sa katawhan nga gimugna sumala sa dagway sa Dios is to live sumala sa kinaya sa Dios. Diin ang gugma, ang kalinaw, ang kaangayan, ang pagminahalay, ang kaayo ug pagkamahinatagon mao ang magahari diha sa katilingban. Kung ingon niini ang makita ug magahari diha sa atong katilingban, then sa walay duha-duha, ang bag-o nga normal nga mo rise up sa mahibilin nga mga katawhan would really show a different landscape of abundance. Abundansya nga dili dominated sa mga hakog o mga tigpakaron ingnon, kundili kadagaya nga giambitan sa tanan. Wala na'y pobre, wala na'y dato, kundili dato na nga tanan nga magapuyo sa usa ka community nga malinawon ug mausuwagon ug free, dunay freedom. Sa atong panahon karon, we have discovered new ways and effective technologies sa pag-produce ug pagkaon. Pero kini nga mga technologies wala maga-benefit sa kadaghanan nga mga katawhan, kundili nagabenepisyo lamang sa pipila ka mga tawo nga hakog o gusto nga modominar sa uban. But a time is coming and we are approaching that time nga ang kadagaya sa pagkaon moabot gayud diha sa tagsa-tagsa ka mga panimalay nga andam sa bag-o nga norm sa pagkinabuhi, ubos sa paghari ug pagdumala sa atong Ginoong Dios. We are part of that people nga mahibilin. That is what the Bible tells us when we believe sa Dios nga atong gialagaran o atong gilagaran sa atong mga kinabuhi. Ang atong teksto diha sa 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 9 ngadto sa 10 nagaingon, wala kita pilia sa Dios aron silutan kundili aron maluwas sa silot, pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Namatay siya alang kanato aron nga bisan kita buhi pa o patay na sa iyang pag-abot, mabuhi kita uban kaniya. Dili ba ninindot ug makapabuhi nga pasalig sa atong Ginoo mga igsoon? Bisan kun unsa kuno mahitabo kanato, buhi man o patay diha sa iyang pag-abot, pero nag-ingon din mabuhi kita uban kaniya. The coming days might stretch our faith to the brim, pero atong hinumduman kanunay kining gisulat ni Apostol Pablo din wala kita piliya sa Dios aron silutan, kundili aron maluwas sa silot, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Namatay siya alang kanato aron nga bisan kita buhi pa o patay na sa iyang pag-abot, mabuhi kita uban kaniya. Mag-ampo kita. Salamat Ginoo niini nga pasalig nga maghatag kanamo.
Nataliwala sa mga kahadlok sa umaabot nga mga kalisdanan sa among panahon karon. Ikaw nagapasalig ka namo pinagi sa imong mga pulong diha sumala ni Apostol Pablo na kami wala pilian nimo aron silutan kundili aron maluwa sa silot. Pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Salamat Lord. O among giampo nga imo kining itisok sa among tagsa-tagsa nga mga kasing-kasing ug mahitisok kini diha sa among nahuna aron nga sa among pagkatubang sa mga adlaw nga umaabot among masinati ang usa ka ligdong nga pagtuo, buhi nga paglaom tungod kay kami nagatindog sa usa ka pagtuo nga dili gayud matayon. Salamat Lord. Salamat sa imong kaayo sa among kinabuhi. Salamat sa gugma nga imong gihatag kanamo. Amo kining yambo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.